Huy! Kanina din ang nagsigigring imong cellphone. Saman ka, wa kay panong motubagan na? Na, kapoy uy. Naglikay na gani hinoon ko, tubago na hinoon ako. Kinsa man di ay na. Usas ako mga ka-char-char, good. O niyan, sa may problema? Nga nang naglikay man ka? Day, nahibaw na baya ka ha? Once ka ni mo ingon na og I love you na ako, dili na ko. Mulikay na ko, ana. Hala no? Wa pa ka maanad? Pila nakakalalaki ang napafall ni mo? Mao ganing gilikayan ako sila kay dili ko ganahan. Okay. Ayaw kay na uli na ka. Nga naman, Kaya kong kwarta, be. wa ko'y kwarta. Gikan ko ni bisita ni mama. Sige kag adto sa imong inahan nga wa na mo tayo pulos. Eh, ikaw na ah? Sige malagi ka pahayahay diha. Trabaho sa doy. Karunga ko, ha? Amahan ko ni mo. Unya, nagpakaamahan ka. Maayo malagi kasi mong bisyo. Bastos ka, ha? Sige! Sige, pasakit ko. Anad bitaw ka, ana? Sige! Bantay ka lang, anak ko. Bantay ka lang yun! Mas may pagmulaag ko. Malingaw pa ko. Kung sama ni mo kagwapa nga kung mauyap, di ko masugot nga mag-inom siya nga mag-inusara sa kabar. Wa ko'y uyab. So, way magbuot. That's good to hear. Lander, Okay. nice name. Can I have your contact number, okay? Ha? Kana nasad nga nagngan og lander imo ka-char-char karon? Oday. And in fairness, no, malingaw ko niya. So, Unsay so? naa siya chance diha nimo if ever mo I love you na siya. Ha? Wa, oy. Day. Bisag kin sa way chance, day. Kay ka ng mga lalaki, maayo lang na sa sinugdanan. Trust me. Day kay. Ibaw ka? Lahi ka sa mga babae nga ako nakahila. Nakadungog na ko ng storya, Alander. No. Seriously. Mostly magod sa mga babae nga kung nagdahon date. Gusto nila sa sini, sa bar, mahalon nga restaurant. Pero ikaw, simple lang nga baybayon. Okay na ka. Kay makahatag lang og peace of mind nako ang tingog sa dagat. Muna ako na in love mo. Oh. Wait. Unsa to? Love kita. Please stop. Oh. Okay? Ito na. Mamauli na ta. So, naglikay na sad kaniya maong dili nimo to bago ng pila ka missed calls o text niya, ha? Yes. Pero nakatry na ba ka og tubag nila? Kanang makapaminaw kog unsa isulti nila diha nimo ba? Human sa magibuhat. Well, for sure, mubegra na sila. Kaya mo'y gusto sa mga lalaki nga makuha ka og balik. Og sa katapusan, kung mubigay na ka, aw, luoy ka. Uy, wa ta kay bawo, uy. Nga di man nimo suwayan og tubag si Lander. Ha? Ayaw kay, itubag na gid ka. Unsa man ni kay? Aga kay nisulti na ko sa ako feelings na mo. Kalit na kag kawa. Ha? Time para god. Kibok ako sa ghosting? Oh, naiba ko. Pero sakto ba din ang imong ibuhan? Pwede naman og muingon ka nga ayaw lang pag-ingunahan na, Lander. O pagka ha, mananggit ka nga malikay na ka. Dili kay mo kalit na kag kawa. Oh, Abi mo na kong lahi ka sa ubang mga babae. Parang harap din kanila. ayaw kong inaana ha? Oh. Hello? Lander?
Hello? Gipagnan ka? Wow! Ganahan ko niya. Bisit siya. Dili ko makatugta. Dili ko mahimutang magkunahon ang hagipagnan o istoryaan ko ni Lander adto. Basin og sakit lang siya. Nagig-ghost na ako siya. And wa niya makuha yung gusto diri nako. Pahala siya. Matog na lang ko kaya. Sayo pa ko ugma mo ato ni mama. Hi, ma. Naanasad ko. Bahala og kada adlaw ko mobisita nimo dinhi sa ospital. Paayo na in taon. Gimingaw na kayo ko di mo, ma. Nagkinahanglan ko di mo, ma. Sige na lang kong laag. Inom. Aron mawag ako kagukol. Paayo na. Love kayo, di ka ba? Gay ka na sa kasi mong inahan nga inotil. Oh. Nainotil tungod ni mo? Tungod sa imong binuhatan? Patagkagyawit ang baba ni mo, ha? Kitinuod mo bitaw? Kung unsay nahitabo karon sa among kinabuhi ni mama, way laing mabasol ana kung dili ikaw ra gyud. Ay kung basula ninyo. Kay mga dagko na mo. Ug nahibaw na mag-unsay sakto og dili. Unya ikaw? Nibuhat ba kag sakto? Ha? Sakto ba na nga imo untang hilabtan ang imong kaugalingong anak? Ha? Hubog ko atong higayon. Hubog ka man o dili, sayop gyapon imong gibuhat. Animal ka gyud. Ug pagid ka mo kontento. Imo pagid gitukbot si mama, hinungdan nga naparok siya og hangtod karon wa na siya makamata. Layas. Layas! Mulayas gid ko. Kay dili na nako kaya pang makita pa imong naong. Ikaw na lang utang mo na ospital, oy. Dili si mama. Layas. Layas! Asa naman ako padungan ni. Wa ko kay bakod kasi mudawat ako. Ilabi na nga. Pinili rin ako ang mga tao nga gihatagan akong chance nga maparkit sa akong kinabuhi. Wa ko'y laing muna unaan. Oh. Okay. Ganun niya mo ka. Oh. Oh. Okay. Unsa ba? Mo man ni gusto, di ba, di ba? Di ba, Lander? Di ba? Mo man ni gusto, di ba? Di ba? Ano suot sa mong utak, ha? Ha? Gusto ka makabawas na ako? O sige, ang bawsi ko. Buhatan sa gusto ni mong buhaton ako. Okay. Sige. Dali. Dali sa kwarto. Oh. Ganun nagsige magtutok diha. Sorry. Sorry sa unsa. Wa ko kibaw nga. Nga. Nga first time pa nako. Kaya nagtuo ka nga bisag kinsa na lalaki nga nihilabot nako. Okay. Ingon anak ka mabaw imong pagtan-aw nako, no? Sorry. Tungod sa imong mga lihok o duwi kang istorya. Nagtuog ano na kay kana. I'm sorry. Karon. Nahatag naman ako imong gusto. Ako na sa may hatagi sa akong gusto. Oh.
Unsa man? Papoy ako usa ka semana din sa imong apartment. Usa ka semana ra gyud. Ug human anak magalimtanay na ta. You can stay anytime you want. Kay, sa tinuod lang kay, dito na ako gusto buhaton nimo. Dili na mo akong giapas nimo. Nadalang ko sa akong kahubos nimo og gimingnog ko nimo. I'm sorry, kay. Lander, Gusto lang ko mahibaw nga tinudan na hining ako diyan nimo. Nga lafty ka, bisag unsa pa ka. Kay, dili na ng lalaki pareha. Atake lang og chance. Lander. Ay, so ka mo na. Nag-ipon nami sa usa ka bay. Nihatag ko niyag chance nga ipakita niya nga tinud-anay iyang tuyo. Maura na. But so far, okay ra magdinuon siya. Magkita na ko nga sincere siya. Oh, so ano may desisyon ni mo? Sabta na ni mo? Sabihin na yun ko, dali! Yes. Yes? Isugot ako nimo? Oh, Lander. Oh. Kita na. Yes! Wow! Though I try to Bisag unsa gyud ta kagahi. Mulumoy ra gyud ang atong kasing-kasing kung moabot na ang lalaki nga para gyud nato. Og kanang maong lalaki, mao si Lander. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. strong. Mao kita mga hikalang kaagi ni Kay nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang kipangayo awit nga nagalahan constantly. I knew it was there. Ang mga kaagi gibatan no dos sa radyo ni Carol Marie Kain ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusab mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papadaha sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa Osaka Awit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa Osaka Awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Ismenia Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyo.